Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Janice. Sa dili pa nako isugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Paubaya. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kinigol sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Janice. Day, Janice, dali na uy, mga una ta. Kadiyot sa daya, ako sa nitiwasan akong gibuhat. Unya na lang ko na inigbalik na to, good. Sige na, kay gutom na kaayo, uy. Ay, mahadlok din na siya mapas mo, uy. Wa ko mahadlok mapas mo, no? Mahadlok kong mudaot. Dali na, uy. Mayo gani kay patuo ka na kong mga una ta. Kay kunwa pa, wag gitay kalingkuran. Daghang kig tao, oh. Ngano day nga, daghan making tao ron day. Ay, nidugang manggod og mga trabahante ni nga tong gitabahuan. Mao nang nagdasok ang mga tao ron. Maudi ay. Excuse me mga gwapa. Pwede yung i-share sa inyong table? Day, gwapo day, Janice. Ikaw, Jud, payok ko, no? Dali, gwapo. Tupad na ako. Day, Janice! Noon sa ka, uy. Nahinumdum ka itong lalaki nga, kadungan na itong kaon? Oo, nga naman day, day. Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin sa dini, day. Mao ba? Oh, Junjun day iyang pangan. Og, day, nang regards ba sa mo? Unsa? Asa pa man ni si Tay Gina, uy? Pumagid mo kawas? Ay, Junice. Mapauli na ka? Um, Nahinumdum ba ka na ko? Ikaw mo to kadungan na magkaon sa kong amiga. Ay, salamat kay... Wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun. Nakailan na magod ko nimo. Gisultihan ko ni Day Gina. Pao ba? Mayo noon. Pwede kang malayo sa mong Facebook? Ha? Nga naman? Aron ba kung may tuyo ko ni mo? Ma-message na hindi ka. Nanawag man lagi ka na ako. May tuyo ka? Waman. Gusto lang kong makadungog sa mong tingog. Junjun. Bitaway, kuhan ka ng... Mangutana ko ba, Janice? Iyab na ka? Aha? Wa pa, uy. Wa pa day. Sa ato pa. Hindi kong manguyab mo. Ha? I love you, Janice. Junjun. Para lang mo ingon ka na ako nga, wa ko'y batasan kay nanguyab ko ni mo din sa phone. Ang importante nga may ibaw ka nga love ka. May chance ka ko ni mo, Janice. Jun, magstorya lang unya tag-usab ha. Hagidok ka naman ko, uy. Babay na. Sure, uy. Nanguyab si Junjun mo?
Oli kitay. Nanguyab siya na ako sa cellphone. Onya, imong gisugot. Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugtuan. Oh, kung nakagusto ka niya, sugta. Tinuod ka? Imo na kong gisugot, Janice. Oh, John. Uyab na ta. Salamat kayo, Janice. Ngawa ko na mong patusag no kay. I love you. I love you too. June, ang sabi mo kibuhat na ako. Saan pinagod ka kay? Ayaw naman bitaw ta. Pero tempa, basig mamapdos ko. Talaga. Kay di ka na ako pasagtan kung mamapdos ka, Janice. June. Uwa naman ko rigla, ha? Apa, sinugmapdos ko. Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si John nga mapdos ko. Mayo no nga mapdos ka. Nalipay ka nga mapdos ko? Oo, siyempre. Kay may umaabot na tang anak. Anya, unsa may plano ni mo? Magtipon na ta. Ha? Magtipon na ta, Nes. Unya lang ta magpakasal kung makatigong na ta, ha? Nga naman. Di ka masugod nga. Magtipon ta. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko, ha? Sige, magtipon na lang ta. Ha? Muundang ko sa akong trabaho? Muna, Anis. Kinahanglan ikaw muundang sa iyong trabaho kay dako na ba ang tingin mo? Dinhin na lang ka sa itong gipuyan. At iman na lang imong gimabdos. Aray! Kasakit sa kuntian! John! John! Dong, sakit kaya kuntian. Kasi pumanak na ka. Dali, dadon ka na ko sa ospital. Dong. Uy, saman ka? Basi maliit kasi mong trabaho, ha? Ay, sige na malagog kaghagwa din sa tong anak. Pag-uras na yun. Di ba ako malihit? Nalipay lang ko nga may anak na ta. Ako sabdong, ipay kay ko. Kay matawag kita nga pamilya. Ay, pero mauligi. Dako na si Dodong pero wa pa kita makasal. Day, sige lang. Kay muabot ra lagi ang panahon nga makasal ta.
Ha? I-assign ka sa laing dapit? Uday. Mao na'y gusto sa mong labaw. O niya, kada daw ka magpauli din sa ato. Na, di mahimo na yun layo-layo ba yun ang balhin na nako. Muli tingali ko din sa ato kaduha sa usa ka buwan. O niya, asa man ka puyo? Mangita lang ko akong kapuyan dito. Kumusta mo ka daday? Okay raman dong. Si Dodong ha? Ayaw basag di? Dili na mahitabo. Kay pinangga kayo na ako ning junior nimo. Day, sige ha, kay manawag lang niya ko na mo kung di na ko busy. Pila naman ka buwan ang nakalapay. So ka ginabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wag siya mauli. Nga naman ka. Day, sorry gid kayo ha? Di ba ko mahimong pauli diha? Ha? Nga naman dong. Tagkan kay trabaho diri tayo eh. Pero may kong mag-part-time. Mao ba? Sige lang, Day. Kay upauli araw niya ko diya sa ato kung di na ko busy. Wala naman mapadagortas Junjun na ako. Og dili na sa siya makontak. Unsa man kinahita po ning tawhana? Mangita ako kabilang ni Dodong. Og ako magtuon si Junjun sa trabahoan. Why duty ron si Junjun, ma'am? Kay day off niya ron? Mao ba, guard? Kinsa man di ka palihog, ma'am? Ako nga asawa, guard. Ha? Asawa? Oo. Asawa? Lahi man tugnaw ang asawa ni Junjun, ma'am. Ha? May asawa si Junjun? Guard, may mabagkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya. Mo nining address nga gihatag sa guard na ako. Aliyotang! Salamat din si Junjun. Sabay na... Junjun, Janice, ikaw? Nganong niam ka? O nganong nakatultol mo ka din sa ugipuyan? nangita ko paagi nga matultulan ka. Kay hapit naman na tuig, wag ka mo pauli sa ato. O wala sab ka magpadagor ta. Janice, kuan magod ka ng... Oh, Han? Oh. Isa na kay kasulti ni mo, Han? Si Buti pa sabot ini. Tinuod ba nga ko nahibawaan nga may kaipon ka? Mika, excuse ha. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya. Kay kasal na ni. Unsa? Han, si Janice. Ay, maudya niya ang imong giingon ako, Han, nga imong kaipon? Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. Jun, nga rin mo panikibuhat na ako. Nga naman. Nga nung nangita magkaglain. Janice, pasaylo ako. Akong ex si Rose. O nakita may pagbalik. Gamong nasuta nga love pa na mo ang susa. Maong nagpakasal mi sa hilom. Kadumo ko. Kasakit na ibuhat di mo na ako. Sakit kayo di. Wa ako magdahong nga makabuhat diri sa pagpasakit si Junjun nako. Ug
Wasap ko'y mahimo. Kay kasal naman siya siyang ex. Kanimo, John. Kung namati ka man ako karon, manghinaot ko nga malipayon kasi magkinapuhi. Tinhin na lang kutob o dikang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN.